we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso! Nakapangapina ba mo mga kapuso? Pwes, atong kompletuhon ang inyong morning pinaagi sa usa ka happy kwentuhan dinhi lamang sa At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso! Galaw-galaw na mo din ha ug sugdan na nato atong adlaw with a smile. Aron nga maangko nato ang positive energy. This morning, doble ang fun and inspiring nga chikahan kauban ang maghigalaay turned business partners nga sila si John Solis and Benji Villanueva. Ang ilang kaagi ug sekreto unsaon pagpalambo sa negosyo kana atong sayron. Doble sab ang talent nga among i-highlight today mga kapuso tungod ato lang naman makauban ang talented dancing duo o grand champion sa DC 2021 competition sa longest noontime show nga Eat Bulaga nga sila Queenie Kapangpangan ug Kent Maglasang. And sa Bistalk, ato makachikahan ang usa ka award-winning writer nga si Sigrid Gayangos. Mga kapuso, nahimo na natong traditional Filipino dish ang lechon paksiw. Tungod tuod lamian gyud kini. And kini ang number 1 putahe nga atong ginahimo kung dunay salin nga lechon gikan sa mga selebrasyon. Tama ba ko, Sarah? Sakto gyud kana say maong today dunga natong makatun pa unsa ang paghimo sa lamian nga lechon paksiw kauban sila Miriam Tagose ug Kim Palapa. Good morning mga kapuso, karong buntaga para sa katong mga nais salin nga lechon atong niaging New Year. Aniya kita karon magluto og lamiang lechon paksiw. Sa atong pagluto og lechon paksiw, ani ang mga ingredients: tubig, aswites, ahos, bitsin, paminta, asukal, mantika, toyo, vinegar. O ang pinakalas ang lechon. Ang una natong buhaton, mag-init ta og karahay. Next, magbutang og mantika. Next, butangan nato og ahos. Next, ibutang nato ang lechon. Sunod ang toyo. Sunod ang suka. Sunod paminta. Sunod asukal. Sunod bitsin. And the last, tubig. Kauman tanan, butang ang ingredients, atong haluon, then hulaton nato maluto mga 20 minutes. After 20 minutes, luto na jud ang ato ang lamiang lechon paksiw. Ready to serve na. Mga kapuso, luto na ang ato ang lamiang lechon paksiw. Karong buntaga mga kapuso, ato makahinabi ang usa sa mga NCCA Writers Prize awardees. Walay lain, kundi si Ma'am Sigrid Gayangos. Good morning Ma'am Sigrid ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta po? Good morning, mayong buntag sa inyong tanan. Thank you so much for inviting me to be here. Okay naman,
ano na pod, tumigil na yung ulan. Medyo sunny na ulit yung day. So relatively okay na dito sa Dumaguete. Ma'am Sigrid, first of all, congratulations po sa imong kadaugan at sa gipahigayon nga National Commission for Culture and the Arts Writers Prize 2021. Can you share something about your short story entry entitled El Vida Encanto? Ayun, salamat. Una sa lahat, salamat din sa NCCA for creating projects like this one. Malaking tulong ito para maipakilala pa natin sa the rest of the Philippines ang iba't ibang panitikan mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. El Vida Encantao actually yung title ng story collection. It's a line that I got from a poem of another writer from Zamboanga, the poet Mr. Butch Macan Santos, the late Mr. Butch Macan Santos. So, nanggaling doon sa story collection niya and nanggaling sa poetry collection niya. And it roughly translates to The Enchanted Lives. So the collection itself, primarily the stories are magical realism o kaya yung tinatawag natin na speculative fiction. Yan din kasi yung mga klase ng kwento na kinalakihan ko, hearing from yung mga tita, mga auntie, mga mangingisda, mananagat, maumangyod na ang ilahang mga storya. So ayun, largely may fantastical magical elements sa karamihan ng mga kwento doon. Okay, so ma'am, can you please tell us your journey in joining this contest? So yung NCCA, kung hindi ako nagkakamali, every 2 years they publish a call for submissions for this particular contest. At every year nagbabago yung wika na kanilang nire-require for the submissions. Luckily, etong 2021, may call for submissions for Chavacano at short story collection. So, ayun, nagpasa ako ng sample work. So, yung initial set of 3 stories from the collection. Pagkatapos, kasabay nito yung concept paper that discusses the aesthetics, the politics of my work, and the remaining stories that I intend to include in the collection. At syempre yung resume at CV. So around July yung call nila, and then we heard back from them, we heard the results mga late October na. So matagal-tagal na wait and pray moment until you receive that confirmation letter from NCCA. So aside aning entry nimo sa NCCA, ma'am, doon na pa ba kay laing nasulat nga mga literary pieces ug unsa pud kini? Bale, medyo matagal-tagal na rin akong nagsusulat. Yung unang published story ko na-release noong 2008. Hindi naman matagal-tagal, mga 3-4 years, ganun. So 2018, pero primarily, I write in English. Una sa lahat kasi, baggage natin yan bilang isang post-colonial country. Pero I try to interrogate naman my use of English in my stories. So may ginagawa ako, may i-release actually na short story collection ko from the UP Press. It's called Laot. Laot bilang yung local term namin, no, for the open seas. So recently, karamihan ng mga sinusulat ko recently, climate fiction o kaya environmental justice, stories that revolve around environmental justice. May story ako ngayon na nasa Everything Changed from the climate fiction anthology ng Arizona State University. It's called Galansiang and it's set in one of the mountains in Zamboanga. Andyan din yung soon to be published pero nanalo recently yung Clear as Water, Red as Ruin, and then of course andyan yung recent just this month from Reckoning Press, When Teens Turned into Trees. So puro short stories yan, pero may poetry collection din ako na nanalo nung Palangka nung 2019. The title is Of Monsters, Math and Magic, and I'm working on the translation for it kasi gusto ko sana kung ma-release din yon, it will be in a bilingual book na Chavacano English. Yun yung pinaka-recent na works. So ma'am, unsa o kinsa pod ang imong inspiration nganong madasigon kaayo ka sa pagsulat og mga literary pieces? Lumaki ako na surrounded by storytellers. Yung mama ko, nung lumaki ako sa Zamboanga, konti lang wala pa actually, walang bookstore sa amin. So lumaki kami na kulang sa libro.
ang nigpursige gyud ato nga mag storytell namo si mama. Mao gyud siya ang ako ang ano bedtime story namon, instant storyteller na si mama. So ayun, lumaki at kinahiligan ko talaga siya. At habang lumalaki ako, parang ini-interrogate natin kung bakit ba yung literature na kino-consume natin laging taga-West. Kaya gusto kong makapagsulat ng panitikan na mas malapit sa atin bilang Pilipino, bilang taga Mindanao. Kaya yun, hilig at saka yung lang din, gusto ko nang mailagay talaga ang Zamboanga, ang Mindanao when we talk about Philippine literary landscape, gusto kong nandun siya. So ma'am, mensahe na lang nimo alang ado sa imong mga kapwa-writers and sa mga aspiring writers sa karon nga henerasyon. Una sa lahat, writing is a discipline. So, bisan unsa pag daydream nato, bisan unsa pa nato wish na ma-publish, walang mangyari if we don't put in the work, no? So, there's no substitute to hard work. Pagbasa, pagsulat, at maliban sa polishing your craft and setting in hours to do just that. Para sa akin, para maging mahusay na manunulat, mapagmasid tayo dapat, may puso, may paninindigan. Alright, dagang salamat kaayo Ma'am Sigrid Gayango sa time nga gihatag nimo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Good luck po sa imong career and congratulations po. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning sabay tang makigroove sa mga dance moves sa atong makauban. Sayron sab nato ang storya nila, una pa man sila nahimong kampyon sa DC 2021 competition sa Itbulaga. Atong ilailahon sina Kent Maglasang ug Queenie Kapangpangan gikan Iligan City. Kent and Queenie, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo? Hi guys, this is Queenie. And I'm Ken. And we are the 2HD Queens! So ayun, kamusta kayo dyan? Good morning mga kapuso! Good morning! Good morning! Good morning, Dabber Cats! Kamusta kayo? Kent and Queenie, una pa man mo na ilhan nga dance duo, no? Unsa ba ang storya sa inyong kinabuhi? Asa ba kamo nagikan nga pamilya? By the way, mag-igagaw mi ni Queenie and ang among both parents, both mother manggod kay mag-agsuon. So, among mama gagikan jud sa Manila sa San Pablo, Laguna. And among papa naman kay diri lang jud sa Iligan City. So, Queenie og Kent, sukad bata pa lang ba gasayaw na bagayod mo og unsa pud ba ang nakaaghat kaninyo nga ikarir manggayod ang pagsayaw? Bata pa lang ni, mahilig na gid kaayo mi magsayaw ug magkanta, and amo magong both parents magsasayaw pud sa unang panahon. Ang yang mama kay aerobic dancer and sa mama pud kay ballroom dancer sila sa akong papa. And among gipadayon ng amo ang career tungod pud sa support sa among family and friends. And ilabi na pud kay ang gusto magud sa akong lola na si Nanay Rosefina nga makita niya ang mga anak, even iya ang mga apo nga makita sa TV. And so, maupod to ang na-encourage pud mi nga, paday nato ni Ken kay tungod dagan kay plano atong parents and atong lola para sa tuan. Gusto pud namo makita nila sa TV. So, ayun. So paunsang paagi pod ba nga nagka-ideya mong duhano nga pwede man di kamo mahimong dance duo? actually bata pa jud mi, kami naman gud ang partners ni Queenie. So aside pud ana kami pud pareha pud mighilig og kanang kuan pud batch pud mi sa among family. Sa among family magud kay kami lang ang murag same rami og Year. panganak. Kami ra pong duha. Yes po. So ayun, partner. Sa inyong panag-uban isip dance duo Kent ug Queenie, giunsa ba ninyo pagmintinar nga maayo ang inyong panag-uban ug magkasinabtanay gayod labi na sa choreography? Kung aduna kamoy mga different opinions, paunsa ba ninyo kini ginasulban? Siguro simi og frequency sa amo ang minds mo nang magkasinabtanay gid mi kay if ever and also isa pud sa sikreto no bagtog ing-aning amo ang panag-uban is that nagid mi salig sa usat-usa. If ever na siya suggestion, then amo sang itry og okay ba siya sa among choreography or okay ba siya sa among adit gani mapahamak ani. And if ever dili pwede, then ako ana pong suggestion ang amo ang tumanon, and then dato na din mi mag-meet halfway. And so i-follow na din namo ang unsay dapat ang sundon or buhaton sa choreography. So mo na siguro sahay na apod ni mga
dili man magkasinabot, pero ang amo lang yun is irespeto na lang yun namo unsa ang gusto sa isa o sa gusto po ni Ken og sa ako aing ana. Ingana lang yun, magkasinabtanay niya na katong sa trust and respect. Ning bag-o lang, what a journey it has been alang kaninyo Queenie og Kent ug nagkampiyon gayud kamo sa DC 2021 sa Itbulaga. Kamusta ba ang feeling og sa inyong lantaw unsa ba ang inyong gihimo nga mao man gayud ang nakapadaog kaninyo? To be honest, happy and grateful kaayo mi tungod sa prayers sa among family and friends. Nakadaog pud mi kay tungod sa among gi-express jud namo ang pag-love namo sa among sa sayaw. Yes, that's true. And we thank God for giving us this talent and kanang makapalipay jud siya sa among family and sa among supporters. Yes, so yes. Truly, both of you deserve the awards and praises nga inyong gakadawatan karong panahuna. Apan alang sa ato mga kapuso viewers, aduna ba kamo mamahimo nga tambag? Labi na pod no sa mga buot mahimong dancers sama ninyo. Okay. Okay po. Ang amo lang yun is ipadayon inyo ang passion, inyo ang dreams sa pagsayaw kay naamang yun sakto nga oras para sa inyo sa ato ano. And si God manggod maghatag siya og breakthrough sa sakto pod nga oras para sa inyo sa ato ano. Mo nang believe and you will receive it. And napod mi motto sa among life Yeah. na don't let your dreams just be a dream. Yes, that's right. Laban lang. Laban, continue, padayon, salig. Dagat kay salamat Queenie and Ken sa inyong oras nga gihatag dinhi sa At Home with Jamay Regional TV. Panginaot namo nga mas mahimo pang mabungahon ang inyong karera ug more power alang kaninyo. So yun nga po, maraming salamat po sa GMA dahil binigyan nyo kami ng pagkakataon na maibahagi namin yung kwento namin sa inyo, and most especially sa Dover Cats, mga solid kapuso dyan. Maraming salamat po. May God bless you all. Keep safe. Bye! Chillax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, luyo sa pandemya, it's always good to hear news about sa mga success stories. Sama na lamang sa atong makauban this morning nga magbarkada lamang kaniadto apan karon business partners na. Giun sa ba nila pagpalambo sa ilang food business? Kana ang i-share kanato nila Sir John Risolis ug Benji Villanueva. Good morning sir and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag og sa mga kapuso nato nga nananaw karong buntaga. Mayong buntag sad sa mga nagtan-aw diri sa kapuso. So Sir Janry ug Sir Benj, una pa man nagsugod ang inyong negosyo nga Belichon, unsa inyong kinabuhi kaniadto? Before abroad ko sa Saudi for 2 years, then pagbalik na ko dito sa Pilipinas, so I decided nga mag-put up og business nga sari-sari store og karinderya together with Benji nga akong business partner kay that time ang good after sa pag-abroad nako, so kailangan jud ako sustain sa ako ang income. Then sa amuang duha pod nga magbarkada, medyo parehimig vision kung asa padulong among business nya, medyo compatible me when it comes to mga hilig. So moto siya ako napili nga akong business partner. So pwede ba ninyo masaysay ang rason ngano na motivate mo to venture sa mas dako nga klase sa negosyo? Medyo lisod jud siya sa pagsugod kay katong time na pagsugod sa pandemic. So ang among business na ginahinay gid siya kahina, especially ang karinderya nga medyo moto among ginasaligan jud nga medyo dako-dako siya income, pero that na pagsugod sa pandemic ni hinay ang amo ang mga customers nga mamalitay kay tungod bawal mo gawas. Moto niya sungod sa pandemic ni try ko nga mag-post mi og mga food products like lechon belly og mga sudan sa online. So sa pagsugod namo medyo struggle gid siya kay syempre sa pag-business sa pagsugod medyo sa sugod man gid dili gid nga nakadali gid pod. Tapos sa side ko sa ako as ako nagagunit sa social media namo, nagbuhat ko og page, then lisod kaayo mo gain og kanang organic lang na likes para sa among page para makakuha mi og customer mo. Pa akong giprayo isa akong mga kaila, mga Friends. relatives na gusto mag-try sa among sa among product. Then mo to siya naka-receive mi og positive feedback, then nag-alam na siya og ka-scattered ang mga news about sa among food. So unsa po na mga challenges nga nasinatian ninyo as business partners, especially katong starting pa lang mo? Syempre katong that time naka-lockdown ang Davao City,
Then ang bangkiruhan, which is mo jud atong source atong sa mga raw products nga which is kami nga taga Buhangin bawal pa mosulod sa bangkiruhan kay before naka-cluster man ta sa Davao tong pagsugod sa pandemic, so bawal mi mosulod didto. So nangita mi pamaagi ni Benji kung saan ako pagpamalingke nga di na mi kailangan moadto didto niya. Nakita na mo sa online nga napoy mga nagabaligtag mga karne, mga gulay nga dito kita pamalingke sa bangkiruhan. So struggle siya pero at the same time dako po siya tabang kay di na mo kailangan moadtog bangkiruhan kay i-deliver na lang nila diretso sa mo ang balay kung asa na mo gina-prepare ang mga pagkaon. Sir Janry ug Sir Benj, can you share to us kung unsay sekreto sa inyong success? Sa social media man good, siya ang in charge. So siya ang nag-provide sa mga photos nga amo gina-post. As much as possible yun namo nga kung unsa na sa picture, hupay makuha ni customer. So at the same time, okay po lang quality sa pagkaon. Lami po siya, then affordable, then sulit para sa mga customers namo. Then aside po sa katong among kuan, nag-offer me of delivery via third party rider. Tas mas sa katong na time na pandemic na nagsugod mi, which is mo to ang trend na kanang di na maggawas, magpa-deliver na lang. So mo to ni click jud amo ang especially ang katong bilao. Mo jud tong pinaka first na ni trend sa amo ang product, ang package na mo na bilao. So, what is your message po sa mga taong gusto po mag-venture into business pero medyo hesitant pa karong panahon na? Sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon. So, ako lang message sa inyo nga, hard work lang yun kay sa pagsugod og business dili gid nga nakadali, medyo lisod siya. So, hard work lang, pagpaningkamot o pagtuo sa Ginoo kay usahay kanang week na kayong paminaw ba pero sangpit lang ka sa iya, medyo okay gid kay siya. Sa amo as a business partner, medyo ang uban lisod jud daw pag naa kay partner labi di mo kaunsa. Ang ma-advise lang po na ako pa as namoy business partner is salig mo sa isa't isa. And kanang plano lang jud o kanang bas magkasinabtanay mo mao lang jud ang key. Sinabtanay lang jud mo sa kuan. Og tinabangay kanang balance lang ang pagtrabaho. Ayan, so daghang salamat kaayo Sir Janry Solis and Sir Benji Villanueva sa time nga gihatag nimo dinhi sa Atom with GMA Regional TV. God bless po sa inyong negosyo and may you have a prosperous 2022. Inspiring and motivating yun ang istorya sa maghigalaay turned business partners nga sila si Janry Solis and Benji Villanueva. Alang kanila, paningkamot ug pagkugi ang bugtong sikreto aron nga mulambo ang negosyo. Inay nga magpapildi, mas gipili nila nga mubarog luyo sa mga hagit nga nasinatian. Samtang Sara makabilib gayon ang talento sa pagsayaw sa dancing duo nga sina Queenie Kapangpangan ug Kent Maglasan. Gani tungod sa ilang teamwork ug dedikasyon na ilagayon sila sa national stage. And giagni karon ni Sigrid Gayangos sa mga kapwa nini writers nga magmadasigon og dili mohunong sa pagsulat aron nga daghan pa ang mas ma-inspire nga mga young writers sa karon nga henerasyon. Panawagan sab niini sa mga kabataan nga magbasa gayud og libro pirmi aron makat-on. Mga kapuso, truly inspiring and motivating gayud ang mga storya nato this morning. Sama na lamang aning panultihon gikan kang Barbara Shear nga the amount of opportunities coming your way depends on your willingness to act. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Remember, always be hopeful and always smile. Ako si Sara Hilomen Velasco. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.